lang hilin eh. Hi, good morning. Madung buntag, madung adlaw sa tibok kalibutan. Madung gabi, madung adlaw sa malapit sa kalibutan di ay. Ako na pud ni salamat gapon ko sa tabang makakaom. Tabang magaham, pasalamat kan po sa daghang grasya matag adlaw. Dala po ko sa kuan, garden. Dala po ko sa mga tanaman. Kay plakalo rin na bisan na malili. Masang gili ang mga mani, nalabo na. Diyan karon lagi kay nagsinabot naman ang adlaw, hapit na kasal ni Tiri. Sagbot puntong nataran, sapsapan sang magsapsap po itong bunahan to sang nataran dapit. Kay ilag pagkado nga, arang labagan na sang bungad. Mananam ko dali sang garden. Tapos ako nagtuskuan. Tapos ako sang nata dapit. Dakan na sigli sang video. Nga nas US, dagan salamat ka Madam, amping kanunay, sayang lagi nga nakabalik na kawa pagkasal ni Tiri. Kining kagmuban ka na ha. Sayang. Puhon na lamang ka, puhon bitaw og makasal na pas upaw. Sigurado jud ko nga naka. Amping kanunay. Kamong tanan. Sige ilis hang kuan. Salamat ninyo. Bisan paglaos na ning among kuan karon kay wa naman kaadyo di naganahan no lagi wa naganahis mga vlog na mo. Pero okay ra gyapon ko adlaw-adlaw kong mag-update. May na lang remembrance. Remembrance sa kinabuhi. Tripod. Kay ang sagbot pag palibot. Lunes na ron. Lutog din sang adlaw dito ko sa isitron na dapat ko sang bayag di ko mahimutang di ko makalilis ang mata ng mga mani sagol na gunahon na ani hagdaw-hagdawan una. Unahan sa tuhang tusang natad. Kami yang inlan. Nabikik, di ba daw mo na? Kamu ti bantoy. Narintig jo kana pingat tigro. Ani de kanu pirma, ako di mo pirma. Nagdo ni pirma ko. Pero mana ni tugo ni mo. Kanjo ay karta. Wala tando ay karta. Maalam mo ba? Merantik itu kan dealing kan itu dan rusuh dan tabung boleh dia jadi yang jadi ano ba ho dia kayak mabahay nga dana nila gua manirma dali dia aja ni kay jadi ka ba niyo palit gua manirma dia mana dia bayar mo di to. Video ka na demo to siguro ito mo man. May dating bata ko ganun kami dito ang video. Ang video na nila kay pero sila sabing ano pero ako hindi mo sabihin kita. Ini karga diri sa tumahan. Nilagyan niya yung bahay ng sabi natin. Ikaw, ada di kapuna. Kaya mag-usik si Mirami. Kami ikim lang. Ikim ang hibit. Dili ko pil ba? Hindi man yung hibit. Ito pil na. Ang babing. Bahala mo diya. A few moments later. Purami kay magpa-repair ko sang kuko. Bulan kong aysan mas nanay sud. Napalagi sa nanay jagwa na.
First time pa ko nga ila. Ang video ko. Naawa. Napas na yung maring? Napas na yung maring? Napas na yung maring? May nga po maring. Nanay maring. Masam na yung kamot maring. Uy, kapas mo siguro na eh. Flor, pwede pa ko? Daon ba? O loro lang man mo sa color. Oo, masakay na. Hindi na mag-extension kay hurot na mag-extension. Gamay nga na din. Sunan lang ang nagkukukupo. Ano na? Kupusagin-sagin. May batasan mo, sabi pagkasbay, dito na makaon. Ano yung sunod? Sunsugod tampan. Tama mo, ang mo. Higop pa sa tay. Serious. Higop man. Serious. Ganira ka na, sabi ko nang wa na kanay. Sabi ko, nakilamimin. Hindi ako rin mo ito. Ba niyo, Flor? At kami isa. Ay, dilo ba? Ako. Sa, kung nahadlok ba na? Uy, ang humay. Tara mo na. Ligay na siya. Alam sa lingin dyan ha, marag nabalik. Kung hindi na sana, marag nabalik sa galing eh. Wala ling balik. Nanisunod. Hindi na. Ito, kung nasa ay. Hindi man pa kanila na ba? Buwan na siya, kapoy na siya. Nasa man na. Sabi tayo magsimod. Isapot na be. Uwa mo sa tawa na. Ay, Ano naman na, napuwa man ang sa mata. Nakakos mood. ino, nagtambaw mo na. Inom ko og Ano man? medicine para sa mga Nagnipon man na. Nagnipon. kung sa dali mo kuan. Hindi ba? Hindi ko lagi mo rin bago-bago mo tabi. Kuan na gawa ni Florami. Na Dalton. Na Iliya lang be. Pukot na wa. Nice. Kanahan ka? Tama. Pwede na imo lang. Ha? Pwede na lang. Des Gabriel dia naghawid mo ni. Bata pa na. Yuyo, yo. Tun na. Tun. Na. Kagwapo cellphone mo nila, sa cellphone na lang. Sa Magkagwapo man. Gwapo magdaan. Gwapo daan. Pigi ko na gwapo cellphone. Nara, Gwapo man Dalton. Dalton. Gwa pa sa tingin ke? Gwapo kang kamot. Ano ka salamat ka do Florami. Wala pa kay bundok ta Bitaw. Ito naghihimuan na ni kay kaming na magkasalitir eh. Halang nga naan ko no. Ikaw, be, namin makagawa no. Nakatalaw kami ra. Wala Florami, tanaw ang bata. Dalton. Ha? Pudya lagi na dyan, wala dyan naglihat. May kamera na. Dahil lagi ron nga mood. Ikaw lagi kay Kuan. Ano na rabag? Nagipon lagi na. Isang kuan lawas. Hi! Katogo! Na! Nanguya! Bahay! Diba do? Hi! Diba do? Do, sayo. Gusto man na mo itin. Sayo. Kapira mo ko ka-customer. Kaduha? Katulo? Hilog! Na! Hilog ko no ko. Patasan ko no. Unay bitaw ko. Ano lamig ka raw sa kasumpay, mo pay. Halaga jud ko no. General ko po. O may sumpa sa kanya mo. Manapud-pud bang ginuna. Diyan sa ano ni mga pud-pud naman yung tagko po. Ano lagi? Kinahanglan dyan yung sumpay, guys, no? Laro mo lami, yung tao magsuway pa taglami. Pasalamat galing na yung nagpalami. Di ba, Flor? Salamat sa dagdaka na Mahal na ba sa ito parlo? Nadukog na naman sa purma. Gilis. Hindi na kukulit na masugo. Eh! Ay, yung sugo, buyag! Tiya, wag yung sugo, laba mga niko. Ay. Nakapag, sabre. Eh! Joke ra to kayo ito. Nangakaingan mag-yung sugo, tiya, wag ito. Lukso na. Karon ra galing kay na okasyon, di ba, Queen? Lukso na. May kag si Elia. Dua Tao, kitay ka. Lukso na. Ay, na, pwede sa bata. Kusbay, nakauli na ko. Nakos. Natad. Dagang kamot. Salamat mo po mina. Ganito ki koko. Ganito ki ni ja. Na nibagog ang kamot na lain isang gi-extensionan. Sa naglibog ko kay na para ko'y gunahan. Pwede pa ko'y guna. Bitaw. Kiram ko na prami. Karon po nakasuway silang sumpay-sumpay ko patis na giapilan. Salamat ka do prami sa imong report sa among mga kuko. Daghang salamat. Amping. Ano ko subay.